Gikoronahan isip hiyas sa Kadayawan 2026 ang kandidata gikan sa tribong Matigsalog. Ani report ni John D. Esteban. Hiyas sa Matigsalog, Christy Faith Gawila. Oy, si Christine Faith Panjagawilan, hiyas sa Matigsalog, your hiyas sa Kadayawan 2026. Human ang 13 katuig, nabalik na usab sa tribong Matigsalog ang korona isip hiyas sa Kadayawan 2026. Kini ang iyahang winning answer. I am standing here as an advocate for the integration of modernization as a science teacher and for the indigenous knowledge. I stand here saying that we should always build an interface between scientific knowledge and cultural knowledge because this helps us in order to have a better future, healthcare, and opportunities, not just for an IP, but also for the people in the world. Thank you. Andam na matud pa siya nga himuon ang iyahang advokasya. Document na mo ang mga cultures and traditions para nga naagi access ang musunod sa amo. Di na sila maglisod pangita og kanang mga resources para ma-explain nila og maayo kung unsa gyud ang amo ang kultura. Yes, ginagsa ka tunon padayon gyapon nato tong Kadayawan School Tour. Kung asa mo bisita to sa nagkalain-lain ng mga eskwelahan to partake or give knowledge pud no about our 11 cultural communities. So apil pud ta di sa tourism na mo suporta sa ilang mga plano. Labi na atong winner is a best in advocacy video. So gusto nato tan-awon nato usaon nato pag may come true ang iyahang plans para sa iyang community. Samtang nakuha ni Hiyas sa Maguindanao by Ayesa Mangansakan ang titulong Hiyas sa Paragiusa 2026 ug Hiyas sa Kalambuan 2026 si Hiyas sa Maranao, Marzia Chana Abinal. Una pa man niini, usa ka grandioso ug mabulokong selebrasyon sa kultura ang nasaksihan ato sa Coronation Night sa Hiyas sa Kadayawan 2026, Huwebes sa gabi, August 13. Makabungog na suporta ang gipakita sa mga katribo sa Ata, Bagobo Klata, Bagobo Tagabawa, Matigsalog, Obo Manovo, Iranon, Kaga, Maguindanao, Maranao, Sama ug Tausug ngadto sa ilahang tagsa-tagsa ka kandidata. Apan bisan pa man sa kalahian, sila nagkahiusa. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, One Mindanao.